gihatag nga may kondisyon. Roma Kapitulo 8 versikulo 5. Kay kadtong mga na nagsunod sa unod, managtagad sa mga butang sa unod. Apan ang mga na nagsunod sa Espiritu, sa mga butang sa Espiritu. Si Kristo nagsaad sa gasa sa Espiritu Santo, ngadto sa iyang simbahan, ug ang saad iya kanato sama sa unang mga disipulo. Apan sama sa uban nga mga saad, kini gihatag nga may kondisyon. Adunay daghan nga nag-angkon nga mituo ug nag-angkon sa mga saad sa Ginoo. Sila naghisgot mahitungod kang Kristo ug sa balaang espiritu. Apan wala sila makadawat og kaayuhan, tungod kay wala nila itugyan ang ilang mga kalag ngadto sa paggiya ug pagdumala sa Dios ng mga ahensya. Dili nato magamit ang balaang espiritu. Ang espiritu mao ang mogamit kanato. Pinaagi sa espiritu, ang Dios naglihok diha sa iyang katawhan sa pagtinguha ug pagbuhat sa iyang maayong kahimutan. Apan daghan ang dili magpasakop aron mapanguluhan. Gusto nila nga dumalahon ang ilang kaugalingon. Mao kini ang hinungdan nga wala sila makadawat sa langit nung gasa. Kadto lamang nga naghulat nga mapaubsanon sa Dios nga nagbantay alang sa iyang paggiya ug grasya, gihatag ang Espiritu. Ang gisaad nga panalangin nga giangkon pinaagi sa hugot nga pagtuo, nagdala sa tanang uban nga mga panalangin nga nagsumpay-sumpay. Kini gihatag sumala sa kadato sa grasya ni Kristo ug siya andam sa paghatag sa matag kalag sumala sa kapasidad sa pagdawat. Ang paghatag sa Espiritu mao ang paghatag sa kinabuhi ni Kristo. Kadto lamang natudloan sa ingon niini sa Dios, sila lamang nga nanag-iya sa sulod nga pagbuhat sa Espiritu ug sa kang kinsang kinabuhi ang kinabuhi ni Kristo gipadayag, makabarog ingon nga tinuod nga mga representante sa manluluwas. Si Kristo nagsaad nga ang balaang espiritu kinahanglan nga magpabilin uban niadtong nakigbisog alang sa kadaugan batok sa sala, aron ipakita ang gahom sa Dios ng gahom, pinaagi sa paghatag sa tawhanong ahente, sa labaw sa kinaiyahan nga kusog, ug pagtudlo sa mga walay alamag sa mga misteryo sa gingharian sa Dios. Sa diha nga ang usa hingpit nga walay sulod ang kaugalingon, sa diha nga ang matagbakak nga Dios isalikway gikan sa kalag, ang kahaw-ang mapuno sa nagdagayday nga espiritu ni Kristo. Ang maong tawo adunay pagtuo nga nagputli sa kalag gikan sa kahugawan. Siya gipahiuyon sa espiritu ug siya nagunahuna sa mga butang sa espiritu. Wala siya'y pagsalig sa kaugalingon, si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan.